pag-ampo. Mao kini ang pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo ni Papa Francisco ngadto sa atong inahan na si Maria, kaayuhan sa masakiton batok sa COVID-19. O Maria, ikaw nagmanuwag kanunay sa among pagpanaw, isip timaan sa kaluwasan ug paglaom. Nagtugyan kami sa among mga kaugalingon kanimo, ayuhan sa masakiton. Sa tiilan sa krus, ikaw misalmot sa kasakit ni Jesus, ubag makanunayong pagtuo. Ikaw, kaluwasan sa tanang katauhan, Romanhon, Pilipinhon, misamisno. Nasayon sa among gikinahanglan. Kami sigurado nga ikaw mohatag aron sama sa imong gihimo dito sa kasal sa Kana sa Galilea. Kalipay og kumbira, mobalik kining yugto sa pagsulay. Tabangi kami inahan sa Dios ng gugma nga kami mopahiuyon sa kabubuton sa Amahan ug mosanong sa gisulti kanamo ni Jesus. Siya nga mipasan sa among mga kasakit ug mibati sa among kasubo aron kami dalhon pinaagi sa krus ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Nagadagok kami ubos sa imong panalipod o balaang inahan sa Dios. Ayaw ibaliwala ang among mga pangaliupo. Kami nga karon gisulayan ug luwasa kami sa matag katalagman o mahimayaon ug bulahang birhen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. DXDDFM 100.7 Cool Radio, ang radio sa simbahan. Cool Radio. You're waking up on Cool Radio. Cool Radio. Cool Radio. Cool Radio. Happy morning! Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa inkanto itiawan, bisan asa na mo atong natambalan. Muingon nga kuno gidautan, inay gibati pa alibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugan. Apan isusi gyud paayo og itun-an, unsabag yun ang tinuod nga hinungdan. Nganong sakit nga karon perting pagdagsang, nagadugang sa problema kalisdanan. Inausisag yung paayog i-studyuhan sa mga inventor na diskubrihan. Tungo di ay sa pagpatuyang o sa atong sayop na mga naandan. O karon atok ng nasairan aron matulid makurihian, upang sa tambalgikan sa kinaiyahan kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal yaway side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, pormulang sigurado sa katauhan sa Dios kihatag sa kita maayo. Mga isumon kung kamo may balatian o sa paglaom ikaw daw nawad-an, o kapit na mahurot imong katangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan. Uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan.
mata ng sakit kayang ayuhon. Basta ang formula imulang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon. Basta ang formula imulang yung sundo. Doctor Alternativo, pinasahing pagpanamba sa nagkadaiyang balatian sa tao. Gamit ang alternative medicine base sa Republic Act 8423, kung tama law traditional and alternative medicine Act of 1997. Doctor Alternativo, kauban ni Dr. Edgar Dilibo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine. Siya ang kasantangan Chief Minister of Dr. Alternativo Healing Ministry, Founder, Organizer sa Alternativo Multipurpose Cooperative, og Vice President for National Advocacy of Filipino Inventors Federation. Dr. Alternativo, kauban si Dr. Edgar Dilibo. Epektibo! Epektibo, Jud! Epektibo mo lang. Ekonomiya pagyud. Welcome din sa programa sa Doc Alternativo, The Big C Cooperative. Para sa herbal o natural nga solusyon sa balatian, Doc Alternativo, The Big C Cooperative, mugiya kaninyo alang sa paghatod og tinuod nga kayuhan. Aron walay magantos, walay magmaintenance sa sakit. Kini ang advokasya sa Doc Alternativo, The Big C, sa pagpanguna sa founder, multi-awarded inventor, Doc Ed Dilibo, ang The Big C Chairman, kuyog inyong national chairman sa One ASAP Movement, Edel Rodaros. Pinakauna mga kaigsunan ang pagkinabuhi sa mga pulong sa Diyos o karuntak na ang balang pulong magikan sa Ephesians chapter 2 verse 8 hangtod 9 nga nakalatin. Kay tungod sa grasya kamo na nga luwas pinagi sa pagtuo og kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan. Kini hatag sa Dios, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Kini ang balaang mensahe sa Dios gikan sa Ephesians 2 verse 8 hangtod 9 ug ikinabuhi igsuon sa matag lakaw dinhi ibabaw sa kalibutan. Mensahe hatod kanato sa Doc Alternativo ug One ASAP Movement. Kayong lahat ay may pananabutan sa isa't isa. Kayong lahat ay tinipon ng Diyos na napili niya. Ang pagtuo nato alang sa kaayuhan sa balatian o kauswagan sa kinabuhi na hinungdanon igsuon alang sa tinuod na pagkabuot ni ini. Doc Alternativo Newscast. Adlaw Sabado, Members Day, mga ka-co-ops at The Big C Cooperative. Adunay promo na usab, alang kaninyo. Buy one, take one. Adunay buy one, take two. Higayon nga makapalit o daghan. Aron nga makatipid. Matagpalit, dunay libreng usa. Adunay libreng duha. Busa sa mga dili pa-member. Pa-member, aron nga maka-appel sa promo dinhi sa Doc Alternativo Herbal Food Supplements nga mahimong pagkaon, ilimnon nga, tambal na igsuon. Ini ang mas maayong himuon nato nga matagkaon, matag-inom, magpabiling healthy ang atong lawas. Apan kun adunay sakit, nag-maintenance pa, ayaw pawa sa paglaom, ayaw kabalaka, adunay solusyon, adunay kaayuhan. Hinungdan nga adunay natural vitamin C IV, adunay cleansing program nga among ipasunod din ha kaninyo aron masiguro nga safe undangon ang synthetic drugs maintenance. Unya adunay ginahimo nga weekly actual demonstration seminar karon aron nga ikaw makasabot sa pagatiman sa lawas nga dili na balikan pa sa sakit. Once nga sundan ninyo ni magpabiling ligon ang lawas, walay huna-hunaon nga sakit, walay huna-hunaon nga maintenance. Usa sa pamatuod igsuon ania since 2010 hangtod karon pulo katuig na nahimong healthy ang lawas, dili masakiton,
paminaw na to ang tinuod nga nahitabo kaniya. Ako si Mayor Nadi Posoy, 66 years old, taga Cebolan Country Homes. So ma'am, sa una, sa wala ba kami bisita sa Dok Alternatibo, unsa may imo ang ipambati sa imong panglawas? Kanang manok up ko aslong. Nya dayon. Siging kabuhion. Mo na akong gibati. Na member man ko aning Dok Alternatibo 2010. Trabaho man ko sa Kapitolyo. Nya karon retired naman ko. Kada seminar, mudali kyat yung ko o attend. Kay gusto ko na ko, ma-learn ko ko unsa gi unsa ko yung natural nga pamaagi. So ma'am, karon nga 14 years sa Dok Alternatibo. Kumusta man imong panglawas nga nagkasunod ka sa formula ni Dok Ed? Kuan, kanang happy niya dayon joy. Enjoy ko ko sa akong kinabuhi. Wala na akong ipangbati kay faithful yung kong nagsunod, nag-use, nagamit aning mga produkto tanan yun sa Dok Alternatibo. Ninod kaayo. So we are, I am very thankful for you, Doc Ed. Salamat kaayo nga. You are so blessed and faithful to us. Ako si Mayor Nadi Posoy, 66 years old. Nadunggan usab nato ang pamatuod igsuon nga magpabiling healthy ang atong lawas. Once masundan ang ginatudlo nato, dinhi sa Doc Alternatibo sa The Big Sick Cooperative. Og usa sa miyembro si Ma'am Diposoy gikan sa Dumaguete City sa Negros, nagsulti gyud nga naampingan tungod kay faithful siyang nagasunod unsa itudlo sundan. Karon ang mga gipamati wala na, nakahibaw na muatiman siyang kahimsog sa panglawas. Busa ayaw pa ulahi samtang sayo pagdesisyon aron nga mampingan nato atong lawas, mag-enjoy nga walay sakit nga gipamati adto sa pinakaduol nga Dok Alternatibo branch sa The Big Sick Cooperative. Kon adunay sakit, nag-maintenance, then adunay natural vitamin C IV o cleansing program nga mahimong sundan aron mahumanan ang pag-anto sa sakit. Aron nga magiyahan ka, matudloan ka, ani ang hotline nga mahimo i-text nimo igsuon. 0907-2423-907. Osbo na kong hotline 0907-2423-907. Sa Oroquita City, Reveal Building, Barangay Talik, near Tulay Exit, Oroquita City. Sa Calamba, Misamis Occidental, Rogelia Camara Building, Northern Poblacion, National Highway, Corner Media Street, Calamba, Misamis Occidental. Sa Uzami City, Canto Las Aguadas Extension, Barangay Carmen Annex. Sa Marawi City Branch, Raji Building, Sarimanok Street, Marawi City. Sa Iligan City, Padilla Building, Del Pilar Street, in front of Public Plaza Poblacion. Sa Pagadian City, San Pedro, going to Fishport. Sa Molave, Zamboanga del Sur, Mabini Street, Barangay Maluloy on Molave. Sa Dipolog City, 4M Building, Padre Ramon Street, crossing Biasong. Sa Buog, Zamboanga Sibugay Branch, Balbosa Building, 2nd Floor, besides the Generic Pharmacy, Poblacion, Buog, Zamboanga Sibugay. Ning panahon sa coronavirus pandemic, kinahanglan protektado ka batok sa coronavirus aron malikay sa COVID-19. Ania ang pampalig-on sa immune system sa atong lawas ginamit ang natural, herbal o alternatibong pangontra COVID-19. Inigmata sa buntag, unaha ang pag-gurgle o paghimumog sa lukewarm water nga adunay sagol natural sea salt. Pwede kining himuon kada duha ka oras kung adunay plema sa tutunlan nga lisod ipagawas. Ikanunay ang pag-inom sa eksaktong tubig. Hinungdan nga dinhi sa Dok Alternatibo sa The Big Sea Cooperative, ginapatakan o gipasagulan sa Dok E Fulvic Mineral ang ilimnong tubig aron masiguro nga alkaline mineral o mas maayong mo-inom o 8 to 12 glasses a day. Pamaagi usab kini nga masunod ang natural law sa lawas nga maka-eliminate o makapagawas o gugaw matag adlaw. Ibatasan ang pag-exercise, selbing pagpasingot sa mga luya ang lawas, magstembat o tuob hangtod panington, pagkahuman maghaplas og Dok F body mist and oil. Isigurong adunay igong protena ang lawas aron ligon ang immune system og mosukol batok sa viral og bacterial infections. Busa,
unahagyod ang pagkaon sa prutas, root crops ug salad nga gulay. Mas maayo likayan ang mga instant nga pagkaon, ilabi na kadtong hinimo sa harina ug niluto sa mantika. Dinhi sa Doc Alternatibo adunay natural vitamin B complex powder nga taas ang protena ug kini inumon buntag ug hapon. Timplahon lamang sa hot water ug sagulan sa wild honey, molasses pampalami. Pwede usab isagol ang mixed in herbal coffee. Mas maayo magpabukal og herbal nga dahon sa lagundi, malunggay, sibuyas, ahos, uloy-a ug gamiton pang timpla. May mga herbal food supplement capsules usab ang Doc Alternatibo nga pwedeng inumon buntag ug hapon. Sama sa lagundi capsule, tawa-tawa capsule, malunggay capsule, spirulina capsule, sodium ascorbate capsule ug daghan pa nga mahimong pagkaon ilimnon aron magpabiling ligon ang immune system aron ang atoang antibodies kaya musukol batok sa mikrobyo ilabi na sa coronavirus. Ang pinakapaspas nga pamaagi aron dili mabuhi ug mamatay dayon ang virus ato ang lawas mao ang pag-undergo sa cleansing program ug natural vitamin C IV nga dinhi lang ginatudlo ug ginahimo nga sa Doc Alternatibo Center sa Big C Cooperative. Nomdumi kanunay ang pagsulob sa face mask panahon nga mugawas sa balay ug ayaw kalimti ang physical distancing. Ingon usab sa paghugas sa mga kamot ug maligo inig pauli sa balay. Kini ang mga natural, herbal ug alternatibong pamaagi aron protektado ka batok sa coronavirus aron walay magka-COVID-19. Kining impormasyon available sa Matag Doc Alternatibo Center sa The Big C Cooperative. Timan-i, protection is better than cure. Imong katungod nga proteksyonan ang kaugalingon ug pinaagi niini ato ang matabangan ang gobyerno nga mapakgang ang coronavirus aron walay magka-COVID-19. Minsahi gikan sa One ASAP Movement ug Doc Alternatibo Center sa The Big C Cooperative, your health to wealth cooperative partner. Ang sarap sa lap, nakaka-relax, bawat ikot wala ay lakas. Kapag gamit po ako ng mixed 10 coffee, nawala po yung pagka-acidic po ng 10 coffee. The best po talaga ang mixed 10 coffee kasi nawala po yung acidic. Ang ating kape, mixed 10 herbal coffee. Ang mixed 10 herbal coffee, mabibili sa mga butika, supermarkets, malls, Doc Alternatibo brands, at the Big C distributors nationwide. Sa duha ka empty sachet sa mixed 10 herbal coffee, mudaog ka og 500 pesos hangtod 1,000 pesos. Cash o gift packs adlaw-adlaw plus 100,000 pesos o 1 million pesos cash ang nagpaabot kaninyo sa grand draw. Timan-i, duha ka empty sachet sa mixed in herbal coffee lang ang gikinahanglan aron ikaw mudaog og 100,000 pesos o 1 million pesos. Alang sa dugang kasayuran para maka-appel adto sa pinakaduol nga Doc Alternatibo na Big C Cooperative Brands. Ang The Big C Doc Alternatibo na malapit sa inyo ay bukas twice a week. Sa araw na ito, kami ang bahala sa inyo. May product demo at pa-promo. Pwede pang magpakonsulta or canceling one-on-one. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Narito na ang branch na open twice a week sa mga Doc Alternatibo The Big C Centers sa Iligan City. Kada Tuesday, Thursday at Saturday sa Padilla Building, Del Pilar Street, Poblacion, sa buong Sambuanga, Sibugay. Kada Tuesday, Thursday at Saturday sa Balbosa Building, 2nd Floor, National Highway, Poblacion, sa Dipolog City. Kada Monday, Wednesday at Friday sa 4M Building, Padre Ramon, Canto Gomez, Estaca Street, sa Mulave, Zamboanga del Sur. Kada Tuesday, Thursday at Saturday sa 2nd Floor, Mercury Drugstore, Mabini Street, Barangay Maluluyo. Sa Orqueta City, Misamis Occidental. Kada Tuesday, Thursday at Saturday sa Barangay Talik,
near Tulay Exit sa Liloy, Zamboanga del Norte, kada Monday, Wednesday at Friday sa second floor Aldi Castro Optical Clinic Building, Barangay Fatima sa Siocon, Zamboanga del Norte, kada Tuesday, Thursday at Saturday sa Barangay Poblacion. Do Alternatibo. Call to stop drug maintenance safely. 0949-784-2162. 0949-784-2162. Doc Alternatibo Laughter Therapy. Ang sugilanon ni Boy Pacquias. Duha ka negosyante nagsugat sa dalan. Sundang! Sundang! Sundang mo diha! Habol! Habol! Habol mo diha! Habol diha! Ha? Tigbason ti kakin eh! Ug naputol ang ulo sa mamaligay habol. Ingon habol! Ait malagay! Doc Alternatibo Laughter Therapy. Doc Alternatibo Newscast. Dinhita sa mga nangutana sa hotline, higayon nga matubag og magiyahan sa tama nga solusyon din sa giantos nga balatian tungod ato makauban karon ang founder sa Doc Alternatibo, chairman sa The Big C Cooperative and Ventor, Doc Ed Dilibo. Doc Ed, usa sa nangutana din sa hotline ang kabahin sa iyang hypertension nga giantos matod pa mag 3 years na ko gamintin kabalik-balik lang unsay mayong solusyon. Putlon yun ang maintenance sa hypertension kay og hangtod ron na paghihapon na niya 3 years ka nang gamintin, abot pasabot, di yung kamaulian, ana. Unsaon, pagkaayo lagi nga gimintin, manimo ng imong hypertension, so ato ng putlon. Aron, ma-healthy ka, pinaagi sa cleansing formula. Ang cleansing formula, mo detoxify sa imuhang hugaw, tanan yun na, no? Gikan sa ba-ba down to your colon, mo energize sa imuhang small intestine, aron naka-absorb kag nutrients, then mo hatag og eksaktong nutrisyon para sa mga kakulbaan dughan, huotan dughan, o daghan na o kinibang kolesterol ang inyohang kasing-kasing, particularly ang aorta. And then, mo reprogram. Mao ni ang pinaka-importante na mahitabo sa tuang lawas nga dili na magpunay acid ang i-release every 2 hours or every 4 hours nga mo hinungdan sa hypertension o uban pang degenerative diseases. Timan eh, ang tatay sa sakit or the father of diseases is acidity and the mother of which is constipation. So once mag-uban ng duha, di lang kay usara ka sakit imong agian kundi daghan pa. Apan kung muagi ka sa cleansing program, mauni ang pito ka adlaw nga pagsunod sa program sa Doc Alternatibo, muhatag ni og reversal sa imong sakit. Meaning, di na ka kinahanglan pa mag-maintain sa imong hypertension. Ilabi na nga 3 years pa lang ni. Ayaw pa abutang mo grabe ni. Kay tingalig mo hubag ang kasing-kasing, ready ka na for heart bypass, lisod ka ng ayuhon, dili na pwede ang cleansing formula nimo kung nagkinahanglan ka na o rejuvenation treatment program or a comprehensive programming nga mas sophisticated, mas pinakalalob nga mo correct yun sa imuhang pag-uot sa dughan, pagsakit sa tangkugo, paglabas sa imong ulo, o kining problema sa barah, o kining paggahi sa ugat sa imong kasing-kasing. Nainangutana din ni Doc Ed, ang patol ba matambalan pa? Yes, absolutely yes. Kining problema sa nervous system, utok ni Chief Edel, posibleng gamay pa ang bata, na-injekan ng toxin, na-anestesyahan na, or daghan ng drogang nakasulod. Normally, drugs no, may damage sa utok. Ang imuhang utok mo ay central nervous system o ang controller mismo sa imong kaugatan. So, kana kung imong painumon o pinobarbital or mga barbiturates, doon na na'y daghang side effects. Nga hangtod may mong dependent na unya ang patulon o kining na'y epilepsy o mahimo ng dako nga problema. Doon ay social problems na in the long run. Ang pagkapatol, makarecover yun sa tamang formula. Ang tama formula ni Chief Edel, mo reverse nini nga condition bisan pila pa edad. Mas bata pa na makasunod sa formula, mas maayo. Ilabi na, kung adunay tamang gidaghanon sa vitamin C nga na mismo sa iyahang atay makatabang ni para ma-i-balance ang chemical sa lawas. Ang vitamin C mo escort sa hilo nga dala sa mga gi-inject nga chemicals ug ang vitamin C usab
mo paligon sa immune system nga mutabang aron dili na mag-seizure, no, dili na magkurog ang kaugatan ug ang kaunuran sa biktima mismo nining epilepsy. But pasabot Dok Ed, ang mga naminaw karon nga naigo ni ining anesthesia kani adto, posible gyud nga mag-develop ang problema sa lawas. Ang anesthesia usa ni ka chemical nga hilo, no, sa central nervous system. Mao na nga anesthesia but pasabot an walay sakit, no. Tisya means amnesia, makalimot ka, di nimo ma-feel, and numbness, no. So bisag unsang klase na, general na, localized, the same mga igsoon ang effect, poisoning of the nervous system. So daghan ang sakit, no, base sa atong research, direct mismo sa niduol sa Dok Alternatibo sa atong mga seminars. Una, limtanon sila, kauno ng ilahang neuron sa utak, utok. So limtanon, di katulog og tarong, no, munay ilhanan nga taas ng imong anesthesia. Ang kulba nga dughan, dunay manuslok, no, dunay daw mangusi, anesthesia poisoning na. Ilabi na kung dugay ka nang na cesarean o naoperahan, dugay ka nang miagi o ginibang anesthesia, miabot na 15 katuig sa imuhang lawas. So magkurog na pong kaunuran nimo, doon na kay mga involuntary movements. Murakag na Parkinson's disease. Paglihok ragkalit ng imong mata, imong kamot, imong tiil, nga wa nimo gituyo. So wa na control pa ang imong utok o ang imong central nervousness. O kung may anesthesia ka, pabantayan ni muna tungod kay ang imong gums, no, magdugo, kuwangan kag vitamin C. Ang anesthesia numero unong mangawat o vitamin C supply sa imong lawas, munang doon na kay scarvy. Di lang kay sa gums ni mo mabantayan, kundi lihastang imong kasing-kasing. Doon ay hypertension, no? Doon ay bara sa kasing-kasing. Masaypan siya nga plain nga hypertension lang. Apan kung imong tumaran o daghang tambal, mugrabi hinuon ang imong balatian. Hangtod nga mo'y hinungdan sa deterioration pa sa imong tibuok lawas. Grabe ang tama sa anesthesia. Ang siyensya nagpunting nga once na ang anesthesia magdugay sa imong lawas after cesarean, after nagpaibot ka ngipon, after nga nasamad ka, giopirahan ka, or anesthesiahan ka kay gitahi na, once ka na muabot na nimo, daghan yung kakaayo o sakit nga dawaton. Apil na din ha ang pag hubag sa prostate glands. Ang babae, dunay problema sa ilang reproductive organs, gikan sa ovary, paingon sa matres. Ang baby nga ipagkataw sa mga nanay nga niagig anesthesia nga dugay na, no, sa iyang lawas, dunay problema sa nervous system ang bata. O ang mga tao usab nga dunay anesthesia for a long, long time, ang ilahang atay maugyod ang mabugatan, no. Makita na sa inyohang panit, no, kay ang atay mo-reveal diha sa imong panit ang iyahang estado. Pananglit ang healthy nga atay hamis imong panit, tama ang gidaghanon ni ana sa vitamin C, maunang hamis imong panit. Ang imong atay di nimo dai mabantayan kay tuaman man sa sulod, pero kung imong i-monitor imong panit, mahibaw ani mo kung enough ba ang imong vitamin C or kulang. So ang atay mo ay maglisod kung doon na kay anesthesia. Siya ang chemical factory. Munang i-monitor yun kanunay ang imong atay, pinaagi sa pag-monitor sa color sa imong panit. Kung pananglit ang panit, doon ay puntik-puntik nga itom, indicator na nga dako na ang problema sa atay. Kung daghang puntik-puntik nga itom, huwag ka ng age spots nga ginatawag, mas grabe ang problema sa atay. Apektado po ng imong kolon, barado po ng imong pagkalibang o constipated ka. Apan ang pinakagrabe, Chief Fidel, kung makita sa panit nga doon ay red spots, umurag alom nga pula, indicator ni nga di lang atay ang damage, apil na usab din ha ang imo thyroid gland nga maoy kumon yung dauton basta masudlan kag anesthesia ug dungagan pag yun og mercury nga pasta sa imong ipon. Kini ang mga rason igsuon nga kinahanglan masundan ang mga ginagiya ka nato ni multi awarded inventor Dok Ed Dilibo alang sa tama nga solusyon dina sa giantos nga balatian o usa sa pamatuod ani human nag-undergo sa rejuvenation treatment and coaching program, natural vitamin C IV. Paminaw na itong tinuod nga nahitabo kaniya. Ako po si Ernesto Molina Jr., taga Puraw, Gamboy, Isabela. Ako po ay isang kamimbro nyo na nakaranas ng RTCP sa Digo City, Davao. Itong RTCP seminar, ang ginagamot dito po ay hindi lang po physical na katawan natin, kasali po yung mental, emotional at spiritual. Ang may papayo ko po sa inyo po, hanggat maaari po,
maski natusukan tayo ng vitamin C infusion sa lalong madaling panahon, kailangan nating mag-artisipe kasi yung tinutusok sa atin na vitamin C infusion, kung hindi tayo nag-artisipe, hindi natin alam kung paano sabayan sa emotion natin. Maski natutulungan po tayo ng vitamin C infusion, kung lagi rin tayo nagagalit, bumabalik po yung sakit natin, katulad ko. Hindi ako marunong tumawa. Pero nung nag-artisipe ako sa Davao, itinuro sa atin, sa amin kung paano yung laughter therapy, kung paano tumawa. Napag-aralan ko kung paano i-shoulder yun. Kaya nakikita ko sa ngayon, ang katawan ko, nagagawa ko na lahat yung dati kong ginagawa. Kasi ako, sa tagal ko pong nag-maintain ng synthetic drug, ang diagnosis po sa akin, kidney failure, ayaw ko mag-dialysis. Pero itong Doc Alternativo, napakinggan ko yung sa radyo. Tapos, nabibro ako pagkat ngayon sinubukan ko yung produkto ng Doc Alternativo at nakita ko na umipikto sa katawan ko, nag-normalize yung pagbabawas ko, normal yung pag-ihi ko, tapos natutulog ako, mahimbing yung pagtulog ko sa gabi. Hanggang ngayon, hanggat maaari unahin natin yung RTCP. Katulad ko, kung mas makakapusan na sana na nakilala ko yung Doc Alternativo, dinantog pa sana yung mga ari-arian ko. Pero wala sa akin yun. Ang importante, buhay pa po ako. Maraming salamat po. Nadungkan na to mga kaigsuon na ng usa sa nag-undergo sa RTCP o rejuvenation treatment, coaching and programming din sa Doc Alternativo. O nagpasalamat tungod kay wala gyud na hinayon ang dialysis, naulian pa ang kidneys, nibalik ang kaligon sa lawas, mayong pagtulog, mayong paglibang, walay maintenance nga ginatumar na siya nang nag-awhag nga mas maayong magpa-RTCP aron nga totally maangkon gyud ang tinuod nga kaayuhan. Busa ayaw na paglangan adto sa pinakaduol nga Doc Alternativo, the Big C Cooperative Branch aron magiyahan ka mahitungod sa RTCP, kung asa nakapackage ng Natural Vitamin C IV, ang cleansing program, at timanon mo sulod sa kasimana sa Prime Hotel sa Big C Cooperative sa Digo City, Davao, nga gipangunahan ni Inventor Doc Ed Dilibo. Alang sa concern, mga pangutana, i-text din sa hotline 0907-242-3907. Usbon akong hotline 0907-242-3907. Mga kaigsuunan, tungod limitado ang oras din sa programa sa radyo, hinungdan nga may limitasyon ang pwedeng matubag ng mga pangutana sa hotline. Ay mog kabalaka sa mga wala nabasa og natubag, amo mong tagan og higayon nga ma-replyan, mapadalan og message kung unsay pwedeng solusyon dinha sa inyo mga pangutana mahitungod sa problema sa panglawas. At ginapasalamatan ang founder sa Doc Alternativo, chairman sa The Big C Cooperative, inventor Doc Ed Dilibo, nga may nagagiya kanato alang sa herbal natural nga solusyon sa palatian. Kini ang inyong national chairman sa One ASAP Movement, Del Ruderos. Kami mag-iingon, malipayong pagkinabuhi kaninyong tanan. Uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundo. Please visit our Facebook page, The Big C Radio and Doc A Research. And also subscribe our YouTube channel, Doc Alternativo. DXDDFM 100.7 Cool Radio, ang radio sa simbahan. Cool Radio. You're waking up on Cool Radio. Cool Radio. 100.7 Cool Radio. Happy morning.
Oh,
100.7 Good Radio. Sa wala pa nakagamit sa Kings Vita Plus ang ginakilala nga best partners ang aton mangunguma sa karon, gusto lang namon i-remind sa inyo na ang Kings Vita Plus ang may pinakakompleto nga animal feed supplement nga puno sa vitamins kag minerals, calcium, enzyme, probiotic, amino acid, omega-3, D3 kag electrolytes nga makapadasig pagpadalagko, pagpabugat, pagpagana sang kaon, malayo sa sakit, padamo sa gata sa mga inayon, pasinaw sang panit kag balahibo, pagpadamo sang itlog sa mga bibe, pato, manok kag pangpaligon sa mga tul-an. Simple lang inigamiton. I-mix mo lang ang isa ka kutsara sa Kings Vita Plus sa isa ka galon nga tubig o isa ka kutsara sa 3 kg nga feeds kag ihatag ini adlaw-adlaw. So, diri sa Oroquieta, probinsya sa Misamis Occidental, sa People's Choice Agribet Supply, EJ Agribet Supply, sa Ozamis, sa Bryant Milling Corporation ug EJ Agribet Supply. So dali na, bakal na kamo. This is your radio. Cool Radio. Ozamis. You're waking up on Cool Radio. Cool Radio. DXDDFM 100.7 Cool Radio. Ang radio sa simbahan. Cool Radio. Kini nga oras, hatod kaninyo sa Shane Airplus Capsule, ang pinakamaayo o pinakaepektibo, wala na ilain. Ang kaepektibo sa saka herbal food supplement, dili masukod pinagi sa pulong. Labaw na dili makita sa finalit ng mga awards. Apan makita, masukod o matugkad kini sa epekto diha sa imong lawas. May nitong pagtimbaya alang sa laing adlaw nga puno sa pagpaligkamot aron natong matagbo ang mga panginahanglan sa matag adlaw sa matag karon ug unya. Kumusta mo sa ato mga Shane users sa tibuok Pilipinas? Sayod ko nga naa paghihapon ang inyong mga kabalaka mahitungod aning makadilisang ug makamatay nga sakit ang coronavirus disease 2019 kansa padayon nga mikutlog kinabuhi sa tawo. Pero manginaot ko nga piskay ang inyong kahimtang sa panglawas karong mga orasa aron nga magmalampuso ang inyong mga giimbuhaton diha sa inyong sa tagsag ka mga panimalay. Karong adlaw, palauman ta karong oras ang problema sa insomnia. Di makakatong. Usa sa atong text message, nangutana kung makuyaw ba daw ang insomnia. Tinuod kayo gana. Ang insomnia, pinagkakumon nga problema ma-experience sa tao. O ang kumon nga hinungdan ini, gilang kuban sa sobrang trabaho, sobrang kakapoy or stress, mga underlying medical condition, anxiety, taas-taas o pangidaron, o guban pang mga hinungdan. Sa laing bahin, ang sleep deprivation, kung magpadayon sulod sa taas kapadahon, mahimo kini nga chronic insomnia, kansalisod na nga matambalan. Nasairan nga halos na ng parte sa lawas sa mga piktuhan sa insomnia o ang iyang common or immediate symptoms mao gayud ang dili magkakatulog, sobra kakapoy sa lawas, walay kusog, sakit ang ulo, depression, kanunay nga pagduka sa puton o uban pa. Ngano man kaha, tungod ka na sa muscle fatigue. Kini mga muscles sa atong lawas, nagkinanglan po sa pahulay. Maubitaw kong mahikawan, manakit ang imong mga kusog, laing epekto mo ang pagkawala sa imong concentration, pagkalipong, memory lapses, pagkawala sa attention, o alertness. O garon kini mga epekto, kalikayan, oga siyempre mabatunan ang maayong pagtulog, maposlanon ang pagtumar sa Shane Herplus Capsule katulo sa usa ka adlaw. Ang Shane Herplus Capsule nasulayan og napamatud-an na sa kadaghanan nga epektibong mapabalik sa maayong pagkatulog. 100% pure herbal. Og nahimong kaabag nitong nag-anto sa diabetes, arthritis, naigi high blood, kidney problem, asthmatic, anemia og daghan pang uban. Shane Herplus Capsule. Gawas sa mga minor og seryosong balatian, ang Shane Herplus Capsule pwedeng imnon bisan kung nagtumarka sa ubang mga medisina. Walay contraindication. Hinunua mas daling mamaayo
pasyente kun isabay nimo ang Shane Herplus capsule pag inom sa ubang mga tambal. Walay overdose kay 100% pure na herbal. Katong wapay sakit, himuwa nga pang maintenance ang Shane Herplus capsule. Usa ka capsule sa buntag o gusapod sa gabi. Katong adunay gipamati sa lawas 3 times a day. Aniya ang Shane Health Reminder gikan ni Dr. Emmanuel Rivera, Doctor of Medicine o nagatumar sa Shane Herplus capsule. Sa akong pagpangalagad isip usa ka Doctor of Medicine, akong nasuta og napamatud-an nga ang Shane Herplus capsule epektibo nga mopalig-on sa lawas og mopabalik sa maayong pagkatulog og gana sa pagkaon. Kana gumikan kay ang Shane Herplus capsule adunay taas nga nutritional value og halos complete na with vitamins and minerals nga gikinahanglan sa atong lawas. Busa for healthier life, take Shane Herplus capsule every day. Ang pinakamaayo og pinakaepektibo, wala nagay lain. Shane Herplus capsule. Ang Shane Liniment gihimogikan sa medicinal o herbal nga mga tanom sama sa ginseng root, sampagita, lagundi, eucalyptus ug daghan pa uban. Ang Shane Liniment epektibong haplas alang sa parakit sa kalabasan, pamaulog na bikugan, arthritis o rayuma, sakit sa ulo, sakit sa ngipon, sakit sa tiyan, varicose veins, dysmenorrhea, ubo ug hubak, panuhot, pagkapiang o sakit sa ginhawan. Ang Shane Liniment maayong haplas sa mga babaeng mablos, nabughat, subaw o gitrangkaso. Dinhi sa usab CT, ang Shane Herplus Capsule uban sa Shane Liniment mapanis sa Rose Pharmacy Rizal Avenue, Bernard Street o Galordes Pharmacy, Zamora Street o Zami City. Sa Rokita City, ang Shane Herplus Capsule uban sa Shane Liniment mapanis sa Farmacia Jessica Barriento Street o Rokita City. Ug mapanis sa tanang farmacia sa inyong lugar. Hangtod nga puhon dinig hapon sa atong pagpanag-uban sa Shane Herbal Program. Ako si Mr. Shane. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Hinumdumi sa kanunay, Shane Herplus Capsule, ang pinakamayog pinakaipiktibo, wanay lain. Kining oras, hatod kaninyo sa Shane Herplus Capsule, ang pinakamayo o pinakaipiktibo, wala nay lain. Your day sounds better with your music and your station. Cool Radio. Ozami. 100.7. Cool Radio. Sounds good. Hit music in Ozami City. Live and direct from downtown Big OZ. DXDDFM is 100.7. Cool Radio. Sounds good. DXDDFM 100.7. Cool Radio. Ang radio sa simbahan. Cool Radio. The angel of the Lord declared unto Mary. And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. And blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Lord, for to this issue, O Lord, you have raised to our hearts that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. DXDDFM 100.7 Cool Radio Ang Radio sa Simbahan. Cool Radio. Ang pamanandong inyong mapati matag-adlaw
Giatong kinato ni Musa, Federated ABC President Sancho F. Waminal Jr. of Misamis Occidental and Barangay Captain Nelson Ganumay and family Carmen Annex Ozamasani. At unusap ka nato ni Dr. Godelin Leong Tiu and family Don Anselmo Bernan Abano Ozamasani, Mr. and Mrs. Jezreel and Joan Abanel, Carmen Annex Ozamasani. Si Reverend Father Darrell Rosales sa iyang pamalandong. Ayong adlaw kagawad sa Dios sa Archdiocese of Samis sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo, Bishop Martin S. Sumuwad. Sa mga kaparian sa Archdiocese of Samis, kini si Father Darrell Rosales maghatod kaninyo sa pagpamalandong sa Ebanghelyo karong adlawa. Ang Ebanghelyo karon pagkutloon gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ang Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw gayud panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo dili, kay kun may makapin pa niini kana gika na sayawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese of Samis. Karon nga adlaw, gisaulog usab ang pagpasidungog kapistahan ni San Antonio Padua. Si San Antonio usa ka nahimong inila nga santos tungod sa iyang pagwali ngadto sa tanan. Ba tumalikon ha, pagwali ngadto sa tanan. Iyaha nga pagwali ubos kaayo ug ligdong kini nga pagwali, kay unsa man ang iyang gisulti, iyaha manggod nga gipuy-an. Unsa nga iyaha nga gisangyaw, iyaha pud nga gisaksihan diya sa iyang kinabuhi. Mo ni nindot kaayo nga igsuon ang imo bitaw gitudlo, imuha pud nga ikinabuhi. Mo ni nindot kaayo nga pagpanudlo, credible kay ka. Ug ang tawo nga imong gitudloan, magani gyud nimo, musunod gyud sila nimo. Ngano man kay ila mang nakita nga ang imuha nga gitudlo una ikaw converted sa paghimo niini. Muna nga kamong mga ginikanan aron nga hustos, tukma, sakto kaayo ang ato nga pagpanudlo sa mga anak. Tutante yun. Kung sa imuha nga gisugo, tudlo kanila, imo usab una kini nga buhaton. Ang nindot kaayo nga ginikanan na nagtudlo kanang uban siya sa pagbuhat sa gitudlo niya sa iyang anak. For example, tudloan nimo imong anak diha unsaon pag panghugas, ayaw og ibabaray palihuka ang saan panghugas. Kung dili, ubanan ni mo una ang imong anak ang saon ang maayong mapagpanghugas sa mga plato. Kung panglaba, imong tudluan ang anak, ikaw may muuna ang sa'yo maayong mapaglaba. Tudluan ni mo sa pagwaswas, sa pagsabon, ikaw yun ang unang mulihok sa unsa imong itudlo.
Like for example, kung magtudlo ka sa anak sa mga maayo nga mga binuhatan, ayaw po og imo ang ikaw po mo muhimo sa dili maayo nga binuhatan. Tudlo ka sa anak nga dili mamalikas, unya sige siya kadungog sa imong pagpamalikas na dili mao nga pagpanudlo. Tudlo ka nga dili manigarilyo imong anak, unya ikaw po sige po kang panigarilyo, subuon pa ni imong anak magpalit sa garilyo, di maayo nga pagpanudlo. Tudlo ka sa imong anak nga dili mo sugal, ikaw sige sugal, sabi na kung namamatay silingan at tudain ka sugal na dili maayo nga pagpanudlo. Kumani mo saksihi si San Antonio Padua sa iyang pagpanudlo, ihagid nga gipuy-an ang iyahang itudlo. Pagkakabos, pagsangyaw siya, himayawon ang Dios, diya sa kakabos o pagkamanggihatagon, iyahang nga gipuy-an ang pagkakabos. Kaya natama na siya nga dato, pero iyang gibiyaan ang pagkadato, ihalahatag niya ang tanan nga to sa mga kabus iyang gialagaran, pabilin siya nga kabus kina iya, pabilin siya sa kabus diha sa material iyang gidayg ang Ginoo pinaagi sa iyang pagkamanggihatagod nga to sa uban. Tibok niyang kinabuhi iya gihaltag ihalan nga to sa Ginoo, isaksihan giniya unsa ang iyang gipanudlo nga to sa uban. Anhita sa ebanghelyo nga isulat, ebanghelyo tudlo ka na to nga dili ta magpakyas sa unsa atong gipanaad. Promises are not made to be broken, matud pa sa panultion. Promises are not made to be broken. Sa ato pa, kung nagsaad ka, imog yung baton. Kinumdum ko, baka na bang kanus sugton sa babae ang lalaki kung pagsukod sa gugma, kung matinud-anon ba ang gugma sa lalaki nga to sa babae? Inani pagtanaw sa babae nga, kung sa ikisaad sa lalaki, buhaton gani, makaingon gyud ang babae nga, tinuod gyud, gigugma ko, anin tawhana? Kay, ano man, ang iyang gisaad, ibuhat man. Ganumdum mo, mga inahan karon nga sa una nang ulitaw pa na inyong mga bana unsa man pag ingon nila nga igugma kaday matuko ka sa inyo ha, alagad ko nimo, bugha kog kahoy, makalos kog tubig, tabang kog laba, alsas ni labhan, manghalay ko, sige daw we mo adaw na ug ni adto sa inyong balay, bugha kahoy, makalos kog tubig, tabang pang laba. Yun, ingon din ka pagka sunod si mana. Love you po, Anike. Iyang gisulti, iyag yung gibuhat. Isugot din ni mo. Muna siya. Kaya ang saad nga gituman, usa ka pagpadayag sa tinuod nga paghigugma ngadto sa usa ka dalaga, hindi lang sa usa ka tao. Mga ginikanan, mo po na. Ingon ka sa imong anak nga, sige, inig-birthday ni mo, mauni, mauna. Sige, kung makapasar ka, mauni, mauna. Doon imo pong gibuhat. Di ba mutisok ni sa imong anak nga, love you kay ko ni mama. Kananing kamot si mama o si papa para sa kuha. Ikaw po, lipay po ka. Kananing kamot imong anak sa unsay ihapon nga naabot sa kinabuhi ka. Ngayon ta, nakapasar. Naka-100 sa klase. Naka-dak. Kuwag ako ng grado. Proud ka. Ngayon ka. Ay, kabutan. Diba? Ang imuhang gipanaad, kung imo kining tumanon, maghatod kini, pagpadayag sa paghigugma. Timos nga paghigugma. Busa, ayaw yung mapanaad. Nga, ang tinuod po nga mahigugmaon, nga nag-public servant, naad siya, iyagi pong buhaton. Kaya ang pagpanaad, pagpadayag man po sa ato ang tinuray nga paghigugma sa atong gialagaran. Busa mga igsoon, okay niya ang pahinomdom. Matod pas katapusan ang Ginoon Jesus,
ingna lamang uu o dili kay kun may makapin paniini kinigikan na sayawa. Butang TV po na nga magsulti kita unsa na gitong kamaturan ra unsa gitong sa ito ba ang ngayon ta fact unsa to ang tinuod ayan nagsubra eh kaya sobra ka isa kapulong kasala na ka labi nagdaghan imuhang isubra nga istorya mas labaw ka nga nakasala busa paning kamuti iksuon nga unsa lamang ang tinuod husto mao lamang ang imo nga mapadayag nga sulti oo ug dili lang ayog sobra eh kaya ang sobra nang libak na ka ang sobra nagsulti na ka ug dili mao ang sobra nakalapas na gani ka sa katungod tingali sa tao o sa uban busa paring kamot na magsulti lamang ka sa tinuod oo o dili nga igsuon atong nga gisgutan sa atong pagpamalandong nga magkinabuhi kita una sa unsay atong ipanudlo. Ikaduha nga ato nga himuon gyud buhaton unsa atong ipanaad kay ato nga pagtuman sa ipanaad pagpadayag sa atong katimos paghigugma kanila. O ikatulo nga kita magsulti lamang sa tinuod dili sobrahan kay ang sobra niini nakasala na kita. Giya kini aron nga mapadulong kita sa buhat sa sala. Busa mga igsuon, kanunay ang tao nga mamati sa pulong sa Ginoo, bulahan siya kay sama siya sa kahoy mutubo daplin sa sapa. Mga dahon dili dali malaya, nigtimbunga kini dali mamunga. Ang tanantanga pagabuhaton kita gayud magmalampuson ug manausab uban sa pangaliya sa Birheng Sakuta ang Dios. Gauban magapanalangin kinunay ka nato. Sa ngalan sa mahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang pamalanto ninyo mabati matag adlaw. Giyatong kinato ning musunod. Federated ABC President Sancho F. Guaminal Jr. of Misamis Occidental and Barangay Captain Nelson Canumay and Family. Carmen Annex Ozama Sari. At tulusap ka na to ni Dr. Godeline Leong Tiu and family. Don Anselmo Bernard Abano Ozama Sari. Mr. and Mrs. Jezreel and Joan Abanel. Carmen Annex Ozama Sari. DXDDFM 100.7 Crew Radio. Ang radio sa simbahan. Crew Radio. 100.7 Cool Radio. Sounds good. Hit music in Ozama City. Live and direct from downtown Big OZ. DXDDFM is 100.7 Cool Radio. Sounds good. DXDDFM 100.7 Cool Radio. Ang radio sa simbahan. Cool Radio. Usa ka programa nga nagdala sa tingog ug sentimento sa kinabag-ang masa. Naglaban sa mga dinawdaw ug gitakan silang demokratikanong karon. Nagtuki og daruting kay sa tinuga kahimtang ug kabalay sa tanang sektor sa atong katalingban, particular sa sektor sa magbuma, mamumo ug kabataan. Exodus, usa ka panawduaw alang sa kabag-uhan, hustisya, kaangayan ug pagmahal sa kinaiyaan. Ug barrier diha sa patas sa diskusyon ug makadios nga programa ug karon ania ang inyong alagad sa kahanginan si Junjun Saki ug Junjun Gualbe sa Exodus. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang tatunglad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat na
kasul, mayo'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sariwang hangin, sa langit natin nakitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalamuyan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masama ang patulad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadakuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay katag, ngayon ay namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang linawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang ako nahihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Wala ka kang napapansin sa iyong mga kapaligiran. Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang tatunglad, at malayo-layo na rin ang ating darating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, mayo'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkanta. Bagong adlaw, bagong kinabuhi. Ngayong ipulaman ka na ito. Maying buntag. Igala, kumusta? Maying buntag ka na itong tanan. Welcome sa ito ang sinimanang dulmanon.
ang Exodus. No? So good morning ang atong masuking tigpaminaw. No, ilabi na diya sa merkado publiko, no, diya sa dry wheat and vegetable section, mga kaigsoonan. Ilabi na sa ato ang mga pedicab drivers, sa mga motor cab drivers o mga sa tanan nga gadagan sa mga kadalanan, no, usa ni sa mga napiktuhan sa ato ang pandemya karon, mga kaigsoonan. O sa ato ang mga magtutudlo, ngadi gasugod daw pagpang-enroll, no, sa report kagabi aduna nay musubra sa 10 milyones ka mga estudyante nga nagpa-enroll. No, so ubay-ubay damo na gyud. So Loy, morning Loy, no, good morning sa tanan nga mga suki na to. So once again na napunta karon, so atong pagtimbaya sa atong mga kaigsoonan, labi na mga kaso mga ay makuha ba ning AM ani kuha. Marag, FM na. Ah, FM na. Pero wala pa ni FM ni mga radyo sa itong mga kaisyon. Oo, oh, na. Ang gagawin. Kasunod sa DXDD. So, gumpiag si Salam, no? Kamabot ni si Bia sa ito ang DXDD, no? Mayang buntag. Ug sa ito ang mga frontliners, mga kaigsunan, na kanunay tao, nakigbatok o nakigbisog o nagatiman, no? Sa ito ang mga kaigsunan nga na biktima sa gikahadlukan kahadlukan sa tibuok kalibutan, no, og sa tuang mga LGUs, no, diin kagahapon pataga sa ulo sa tuang kaugalingnan, no, sa tuang kagawasan sa tuang nasod ika 122 na kasumaran sa tuang Independence Day, mga kaigsoonan. O sa ato ang mga kwanloy sa nagsunod sa ato ang Facebook page, no, sa DXDD 100.7 Cool Radio, mga kaigsoonan. No, sa probinsya sa Misamis Occidental, no, sa 14 ka munisipyo, sa 3 ka siyudad o sa 2 ka distrito nga naglangkob ninyo, mga kaigsoonan, o sa maabot sa atong Sibya, mga kaigsoonan. So, kumusta naman mo diha? Good morning, no? Good morning sa tanan. Atong may kasimana, Loy, ang gibiyaan na itong isyo, o definitely, magpadayon ganyan, hantong mawala na siya, ma-impass yung isyo, ha? Kabahin ang COVID. No? Mm. Okay, mo gini pinaka-highlight karon mo kay Sunan. Nga isyo nga ito, gisagubang, nga itong gipasan, nga ito ang gipakigbatukan, mga kaigsoonan. Muna itong gibiyaan itong last Saturday. Muna, unsay movement, ane, paingon, unsay ni dagway, ane, new normal, nga mo, ane, ato ang pagasundon ng mga buhato, no? Pananglit, niubo ko karon. Unsa om na to? Unsay tawag na to, ana? Unsa dapat ang buhaton, no? So, kana, part na sa panawagan karon sa new normal. Kanang social distancing, kanang personal hygiene, kanang disiplina sa kaugalingon, labi na kung mag-ubo or magsikma or mangluwa. Sa una siya. Maghihilantan. No? Nagibati sa lawas, unsay buhaton. So, part na isa karon sa panawagan nga mo ito ang kung anon, usbon, no? Or na ito buhaton nga bag-o. Bag-o nga mga precautionary measures alang sa itong kaugalingon, sa itong pamilya, o sa itong silingan, o ilabi na ngadto sa publiko, mga kaigsoonan, no? Kay mao ni ang pinaka kuan karon na kinahala ng mga tao ato lagi igong pagdisiplina sa atong tagsa-tagsa kagalingon aron pag dili pagkuyanap, no, sa nagtumaw nga pandemya karon, mga kaigsoonan. Diin gali nagpasalamat talo sa atong mga kapulisan diha sa Coastal Bypass Road na to. So, na-minimize ang mga tao na diin tungkol kay mula gining sa gara po sa mga tao manggod kay wala gali otoridad mo punoy igara, no? Kasi gara mo manuro dyan, Loy. Kuan ba? Kanang dili na okay na tong kuan kanang mag o katong mag-jogging yun. Katong physical fitness yun ang ilang intensyon. Ang uban diha, Loy, sightseeing, suroy-suroy, no. Okay, bibo. Nya, napag yung mga nakantigo sa suroy-suroy, Loy.
Inig suro, magdala nagbaligya. Oo. Oh. Magdala nagbaligya. So, ito ang nagasugo, nupag tulda-tulda. Undo dito. Unay nakaapan, magod. Unay naka... bahong anghoy diha makaigsuna. No. Kanang musakay tas. Musakay tas panahon ba niya. Wata kabalo nga. No? Nga gali kung ato gini siyang kuanan makaigsuna. Gali nagpasalamat talo sa atong siyudad. Kay wala pagintay local transmission nga ato ang kaso diri sa atong siyudad sa Osamis. Na kanin diri nag na-infected. Na diri nagsumikad. Oh. No, even sa Misamis Occidental, you know, sa mga positibo nga na takdan niya ng mga sakit. So wala pag itay kining local transmission nagikan mismo sa mga LGUs. Kundili, katong mga kaigsuunan ng tao na to, nagikan sa mga laing lugar nga mupauli. Oh. Oh, mupauli kay kinilaging aginaminam na tanga makigduyog ambit sa itong mga pamilya, no? Kay gimingaw na in town. So sa 24,787 ka COVID cases sa tibuok Pilipinas, kaloy sa Ginoo wala tayo ato ana. Walay gikan sa ato mismo. You know, local transmission. Oh, local transmission na nanakod, no? Mo nay usa sa indikasyon loy nga ang ato ang paghago, ang ato pagbantay, ang atong pag-implementar, o ang ato ang pagsunod sa mga health protocols, so atong nahatagan o igong gibugaton. No, di ba? No? So mas nagkataas karon ang kaloy. Ang cases niyo nagkataas? Nagkataas ang cases. No? So nagkataasad ang demand for responsible governance sa barangay level. Mm. Kinaamok ka ng mga tao nga kasuroy-suroy na to diha, kanang mga wala mo tuman sa ato mga protocols, kanang nag-violate, kanang sige gyapog tagay, anang kilid-kilid. Mo man ang mga gikan biya na sa barangay. Oh. So kinsa may lookout, ana. Kay kami, kita sa nagkahiusang alerto sa Usami, sa ato ang radio communication network sa mga barangays. Kada adlaw na ay cases, ana, nga manawag, nga na ito na po, mga batanon, gatapok, nagpalupad o tabanog, to ana po karanga, nag-hiking dito, atong dito sa... kanang sa Oxibal. Oxibal. To ano po sa coastal area. To ano po dito sa kilid-kilid sa dagat, sa mga barangay, sa coastal barangay. Sa to ang gisugal, nagtapok, nga wagi. So, kinsa man nga to ka. Kinsa man nga lookout. Sa barangay ba na? Oh. Di ba? So, taas kay karon ang panawagan para sa mga barangay officials nga medyo higpitan. Pagit kay dili man magsilbi nga ang pulis lang na to ang atong saligan. No, di man silbi magsilbi nga sila lang ang ato. Pila rogi pulis na to rilo. Oh, nya ang ideal ratio sa pulis to 1:100 ba? Population dili eh. Taas kayo. Taas kayo nya laliman ba kana pila ra man taw kabuk ang pulis. Unya ang ato ang mga kay sa unan kung ing ana ang kinaiya bitaw nga bantay sa lakay at nga lang kung wala na si pulis aki at pod tagay na pod so lili lagamay. Oh. Wala yan mo, mugara na po mga kaigsunan. So, inanata ka relax ba? Inanata ka kulang o disiplina sa itong kaugalingon na diin, gihimo man siya alang sa kayuhan sa tanan. Mm-hmm. Dili man ni gihimo para sa kayuhan sa otoridad, sa mga namunuan, sa mga LGUs. No? Muni ang usa sa hagit na to, na no? barangay level magid ang kuanloy, no? Ang implementation. Diha magid mismo gasumikad. No, kay naa man di nagpuyo ang mga katauhan nga diin kita mismo ang namunuan, kita mismo ang gitahasan diha, kita mismo ang nangulo, no? Uban sa ato mga frontliners, mga CBOs nato, mga BHW, ubang mga barangay workers. So dili kita po mga katauhan nga imposible po kayloy nga ang uban ani walay igong kasayuran kalabot sa nagtumaw nga pandemya. Oo, ana gyud na kabalo na gyud na. Naa kita yung mga basic informations nga unsaaw nato nga mabatoka nato ni siya. Unsa may mga precautionary measures nga ato ang ikatanyag usab sa uban aron kitang mga katawhan magpabilin nga kining dili hamyang sa nagtumaw nga pandemya makaigsoonan. Okay. No? Napay isa ka isyo nga nakita nako nga mayntag mabantayan ni ba o maghatagan ni pagtagad. Na ay kuan kaning mga driver sikad bitaw.
na ay tiguang na gyud kayo nga drive mga driver o ka-drive pa gyud, no? Dili lang sikat kun dili ka ng motor cab. So obvious la akong gyud pangutana na man gud, hapit na magkuan ba? La 65 na edad. Oh, mga almost nga sikat gyapon o nya kung imong tanahon. Gawas nga kuan kay siya kaning ang iyang edad is vulnerable kayo sa contamination sa COVID. Kuan siya kanang guwang na ba? Tiguwang na siya kayo, luoy kayo dahil ang iyang iya pag yung presensya sa kadalanan, dili simple nga kuan lang kanang dili lang siya simple nga nag-drive og sikat nga inabuhi kundi matawag na tog eyesore ba nga lain na bitaw putan naon. Kay makita man gud nga ma-question ka ba nga oy, unsa man ni? Ngano gipasagdan man lang ni sa to ang local government or nganong naingani man ni siya, no? Or gipasagdan baka sa pamilya, ngano nga man ni kuan niya sa mga anak nga ingani naman ni katigula nga. So daghang tagtan-aw, no? Daghang tagtan-aw sa to ang siyudad labi na karon nga naay COVID nga pandemic. So kana, no? Plus ang ato ang mga kabataonan karon lately nagpanikad na pod makagawas kiting klase na daw enrollment na. So siguro one of these days basin do na may interview na to or mahinabi na to sa DepEd nga maistorya na to og klaro kung unsa gyud ang kuan, unsa gyud ang guidelines nga giset karon sa DepEd, no? Kay medyo do na mga conflicting nga mga kuan nga mga opinions, no? Nga si Briones maingon nga ipostro gyud ang kuan ang ting klase nga target karong Agosto, while ang ato ang presidente maingon sad nga no vaccine no classes, no vaccine no classes. So unsa man na siya, no? Kuan ba kaning ingana kada ko ang challenge nato karon. So kitang mga tao asa man ta mo lugar ani, unsa may atong posisyon, unsay angayan natong buhaton. Kuan ba ta, part ba ta sa solusyon or part ta sa dako kay nga problema? Oh. Yeah, no? Imong lang taon, Loy, no? Sa mga kadalanan, Loy, kanang mag-hiking, makita na to, mga minor de edad. Ha? Dako gina nga lugar nga agian. Pero sa makita na to sa inana nga mga pagidaron, kanang mga minor de edad, gawa sa itong mga hamtong na. Pero sa mga minor de edad, baliwala argi dila. With hawid, agbay, apir-apir, no? Niya, how much more kung tuan na dito sa eskwelahan? Oo, kana. Di ba? Kung imo siyang taga-ano comparison ba nga nag-abot sa eskwelahan, dili na maato sa eskwelahan o kwan doon. Oh. Yeah, ang capacity ra ba sa ato ang classroom sa ato wala pa yung pandemic is 1:40 oh, 60 or maabot pa nag kanang duot na gyud kaayo so kung pwede pala sa kisa may malikod pwede ra sa gatos. Yung anak kadagan na ito. Yung social distancing. Oh, yung mag-social distancing bagita na. Samo to. Sag, labad si mama ni. Loy, before ta mo padayo na, doon na yun, nagpasalamat ta sa toang Sukintik Paminaw at ang concerned citizen na diin kaganina ato mo tong na tukbil na kining mag-inom da place kasada, so inaanak ka. So ang iyahang concern na kung pwede, ibalik ang liquor ban. Lagi, no? Motoy iyahang, ma'am, salamat kayo sa imuhang opinion, ma'am. Din among ipalanog sa kahanginan nga din. Tungod kay ang uban, sikrito naman, Loy. Oh. Bisang gali ka tong liquor ban. No? Bisang gali. Liquor ban nga, na magitidahan nga muligot o oh, kay maikog mo balibad. Oh. No? Tingala lang ka to na may gibunsalo dito. Tunay na ba, paaka dito dupong. So, inana ka concern ang ato ang caller nga kung pwede ibalik ang liquor ban sa matag kabaranggayan, no? Kay usa ni siya nga nakapahatag og problema sa mga katawhan nga diin magtapok magyud. Okay, wala ni kabunsalo ano. Oh, ni kabunsalo. Isog pagyo kayo. Oh, isog nga oh. While na bayagbay na wa ka kabalo nga katodi ay positive niya mga kabataan karon, Loy. Mo normally uso sa mga kabataan karon nga, no? Kining gihimo na nilang mura ba og natural na lang, no? Kining bisyo sa ilimnon nga makahubog. Ingana lagi ba nga
ang katubi itong istrikto paging kayo nga na ay mga barangay official. Oh, grabing monitoring ato. Oh. Yeah, barangay official pagyud ang mga laguna nga mga nangadakpan permiro. Na pagyud yung mga ex nga mga politiko diri sa atong syudad nga na timingan po oh. Taon. No? Nga pagsugod yun aning kuan ba kaning mga ban. So, kana loy. Sa asa man ang balik ko sa question, asa man ta mo lugar ani karon? Kita nga mga kumuntao, kita nga mga followers, kita nga mga listeners, kita nga mga ordinaryo nga mga citizens. Unsa man dai dapat natong buhaton? Mm. No? Although kanina nagbalik og sa mga miaging mga semana, nagbalik-balik na ta istorya nga ang ato ang role ani mutuman ra gyud sa mga lagda, mutuman ra gyud sa mga balaod. Unsay kamanduan? Oh. Sa matag LGUs pagkaigsoonan, kaya agad ang pinaka-importante nga atong pagasundon. Oh. No? Dili taingon nga mangita itag pamaagi nga malutsa na to. I-probe yun nga, bright you ko, malutsa oh. Yun ako ni sila. Oh, mawaisan yun ako ni. Mangita agad pamaagi oh. Ba nga makapangita agad o lutsanan. No? Na makalusot magita pero atong huna-hunaon makaisunan nga kini dili biya no sa pagkakaron pila ka millions loy ang naapektuhan nga walay trabaho no purti daghan na oh nyakpunan pa nato palabader oh. Eh tugangan pa nato diri makaisunan kay mo na scenario ha once nga masudlan ta diri na local contamination ambo ana paspas na siya imagine unsay no? Itsura sa Osamis. Mudaghan no? Gina sa, I'm sure dili ginaingon nga kini amo adres istorya lang kun na natay local transmission ay sus hadlo kayo ang... karon no kusog paspas kay Cebu oh. Karon makaisunan grabe kay ilang local transmission dito nya how much more kita diri no nya dili na sa imposible kung kita mismo dili ta mo kopirar dili ta magdisiplina sa tong gagalingon So karon kusog naman although may ngon sila nga nganong ang ato pagsugod lagi tag average man lang og tag 200 250 ana ang kuan kada adlaw nga cases yeah, 600 ka pin oh, no 600 ka pin ang... although ang factor ana nganong nitaas ang numbers niya is because do na naman tay mga monitoring nga mga oh. Ato mga rapid testing kits no na naman siya daghan naman na so daghan na ang sapnan Siguro, ubos ang numbers sa itong mga miaging bulan tungod kay minus ang itong testing kit. So, dili siya dili maditikan. Oh, dili maditik. Oh. Yung uban ay asymptomatic man. Ang uban, muragula lang. No? Muragula lang. So, karon taas yun ang numbers. So, kana ba? Asa man tamo lugar, ana? Ato bagay ng patasaan, pinagi sa pag-violate sa mga kasuguan dire sa ito ang lokal, national nga paggamhanan. Ato ba ng dugangan? Aron ta magdanghag no magita ani. Gay gigulo ba. Gawas anang mga lakaw loy nga essential gid kanang kinahanglan gid ba. Pagpanarbaho no? Kanang mangita taon taog para pagkao sa akong pamilya. No pero kanang maglakaw-lakaw lang nga walay tumong makaigsoonan. Nga dili importante ang imong pag-adto. So ato na siyang i-minimize. Magawas og sayo kay magjogging kuno hay pero pag-abot ito tapok-tapok chika-chika. Ayos. Tapok gyud istorya. No inana baka so, makakita lagi ka sus kay ingon ka unsa man tawo ning mga ohana mura lang magwala ni lagi. Wala nila hatagi og igong pagtagad ang problema nga ato ang gibatukan karon. Inana mataka open, inana taka sana murabaog murag ihakit ato ba nga diri mo na mo okay suklan mo so no? Kana ba nag kinahanglan magyud og control karon diri sa atong kuan sa atong commercial district commercial area sa atong syudad daghan kayo ang violation sana loy no unya kun tan-aw na to ang murag ang mga pulis ba no pira lang sa mga nagkuang yun nag-abanti gud kanunay sa mga kamanduan ang mga pulis siguro nakita na ko ba nga basi gikapoy na bitaw og binadlong anang mulabay labi na diha bitaw dapit sa Ria oh yeah no kana diha ang area labi na magina padulong na des merkado nga
ma-encourage sa mga tao nga magtapok tungod kay naa gyapon sa sidewalk. Naa gyapon baligya. Oh, baligya man di duolon. Dikit gyud. Oh, dikit yun. Unya tungod sa kadaghan bitaw sa mga tao, maluoy lang ko sa mga pulis kay mag-list mag murag gikapoy na bakag binadlong o kada ba lang mga tigulang, gakuyog, no? gaginunitay pag yun. Unya obvious pag akong gi-kuan ba gi pangutana bitaw ko, oy, suru-suru mo munang, noy. Ilan na edad niyo? Ang isa, ang asawa is mga 74. Pastila. Oh, ang bana, 78. Guwang na yun kayo. Naglakaw lang kung ano siya dahil. Gaginunitay. So, unsaon man na nato karon? Ang unsa may role sa barangay. No? Kaya nga kung nakita mo gano'n, mas taas karon ang requirement nga kinahanglang mo papil na gano'n ang barangay. Mm. No? Kinsa man sa barangay, natay mga B-Hertz, natay local na law enforcer sa barangay, kana mga B-Pats, kay basin og pwede na to silang i-deploy ba? Mm. Patabangon aning dako nga tahas labi na din sa sentro na makakuan sila ba, makaayuda sila sa to ang mga enforcers para ma-maintain ang social distancing, masita na to ang mga tao nga palihog ang ato ang lakaw kinahanglang essential, kinahanglang importante, kung dili importante, kung pwede isugo lang. Sugo na laglain. O padala lang, ingana unta, no? Nya dito sa mga barangays mismo, i-intensify na to ang atong kampanya ni nga utang nga ang barangay mismo ang magbantay sa mga tao nga uy ayaw mo panggawas kung dili gikinanglan. Dito na ang regulation sa barangay level. Oh. Dito na ang pagmonitor ba. Nung ingon mo na mo idara mo 35 tinta kapin. No kana hamyang kay na magisunan, no? Mo bitong gibalik bitaw to kuan loy gibawa ina mo to. Nga pwede na 24 hour curfew sa kuan, 60 pwede na above. Makagawas ang 60 above, ang 21 above, pwede na makagawas. Pero gibalik to nila, tungkol na nakita nila base sa ilang pagtuon, naman yung mga tawhana nga, delikado. Oh. No? Delikado tungkol sa ilang immune system nga, sa pangidaro nila. No? Muna nga, kiniunta, kung sa atong pamilya ba, no? Sa atong pamilya, posible po gulay mga anak ni mga mga pagidaro na loy. Si kamo na unta mismo, no? Kamo na unta mismo po ang mutambag sa inyong mga ginikanan, sa inyong mga apuhan. Na lola, dili na gin mo pwede ang sari inyo hang paliton dito. Kay kami na lay kuan ani. Kami na lay mamalit para at least malik, paglikay sa kuan, paglikay ninyo sa nga matakdan. No, dili na ta maghulat nga ni matakdan. Mintras wala, so ato nang pugan. Dili tayo na nakarelax ba nga. No, karong traffic, nagalik kayo sa tanan. Ganag yung mga sakinan nga ng kuan. Bisan tuod o ang mga motor tagsari pa sa hero. Pero pwede, punagahan ang motor kadagan. Murag yapon. No? Yan, naabagi mga motor loy nga. Eh, laging, wala lagi pulis diha. Pwede ta mag-back ride, ani. Pwede ta mag-pasakay, ani, og tulo. No? Lingi-lingi lang walay nindot na siya istudyuhan loy ba nga unsay unsaon bitaw pag kuan pag siguro nga ang hygiene observance ang social distancing ma-observe yun na despite sa kani bitaw mga economic centers bitaw or kanang mga area sa siyudad na dunay gathering so dunay tapok or hugupan og mga tao kana sa moy sa mga tindahan okay lang no kay di magkakasulod sa unit up og di ka hugason nito, then dili ka pa hinawon. Then talgito ni mong agtang atong kuan katong thermal scanner. Ko non-contact nga kuan thermometer. Napay alcohol nga usahay in maglingi bito ang sikyo mo ipag bislit sa kuan. To sumo ni mo padulong. Alcohol. So kana ba nga okay ra na sila, no? Pero pag human sa ilang transaksyon sa usa ka ordinaryo nga mamalitay, pag human niya transaksyon niya, sulod sa merkado, sulod sa mga kuano, mga mall, sa mga tindahan, wala na, free willing na naglakaw dito, toa na dito, tapok-tapok, toa na suryahay, toa na ang, so kana, no, kinsa may magbantay, ana. No, kanang mga inana, nga mga sitwasyon ba, babantayan tao dili, loy, no, na yung turidad o gula, tungod kay, nakinahanglan na siya o pagtinabangay, common sense na to. Nga after this atong pagpalit, diretso na ta. Dili ta, kita ta ko adito. Mura lagi pong natural ba? Natural, oo. Oh. Oh. Mura itong naandan, kaya po nato sa una nga,
No, okay, kultura na to. So, taas-taas mo ganyan ang proseso ba? Nga itong pag-usab, di mismo, pag-adapt, og new normal, di mismo sa itong kagalingon. So, ato ng, kuanon, no? Ato ng, kita na mismo ba nga? Kinata maghulat, og madakpan ta, sitahon ta, no? Taugon ta sa mga otoridad, badlungon ta sa mga otoridad. Kaya kita na mismo ba nga? Mabito ng, gipasa biya sa gobyerno, loy, ang responsibilidad ngadto sa mga tao. No? Kay, kung kanunay ang gobyerno nga mo ay nagkanunay pahinumdum na to, more like a spoon feed, ani? No, gasalig lang ta kanunay. So, muna nga, atong gihatagan ang responsibilidad ang katauhan nga sila mismo po, naapod sila igong tulumanon aron ato mabatukan kini nga pandemya. No, gi-entrust sa gobyerno, gisalig sa gobyerno ngadto sa katawan, sa mga namunuan sa gobyerno ngadto sa katawan, ang pagbatok nini. No. Kay kanibit ang kuan, balik ta aning mga kuan, kani sa mga economic activity ba diha sa atoang economic center. Ang mismo ang plastada, no, sa mga sidewalk vendors. Wala mag-encourage og social distancing. Wala, wala. Kay dugol magyap kayo. Dugol gyapon kayo, dugol gyapon kayo, naa gyapon sa mga dagkong tindahan. Sa immediately sa gawas niya, dunay mga back rider nga mga kuan, ganing mga ginagmay tindahan. Kana diha gyud sa atbang sa Rimi ba na? Nga oh, atbang sa Rimi. Oh. Diha grabe kayo, no? Dai naapo diha ang parkingan, sustapok kita nan. Wala na, nigtan-aw ni mo, first glance ni mo, wala, so, wala ginahitabo nga COVID ang lugar. Okay. Mga kuan ba, na-defeated na ang kuan ba, ang paningkamot nga na social distancing para ma-minimize ang contact. Then, napagyo ko yung laing nabandayan, loy, kaning maligya o mga kuan, kaning mapagkaon. No? Nga open kayo ba? Open kayo siya. So, ang tendency nga ma-carry ang kuan, mabit-bit ang virus gikan sa usa ka tawo ngadto sa ilang tawo taas kayo no nya yeah. Mo bitaw nang inana ka strikto ang kigsunan kay dili ba ni mahibal-an loy nga ikaw makaatsing kag kalit oh di ba dili mo kontrol na okay istorya ka lami gupad ana lami ra bigay hatsing ni mo ko bugga bitaw kanang kalit kay bugga ra bagina dili ba kini mo ma kontrol ba bitaw nang magmas kita. No? Pero na pag makita na ito nga dili magmas, mo na nang inanata ka pagpalayo, eh para inig na ay droplets mo kaigsunan. So, muhagbong na siya nga, dili mo abot diha mismo sa imuhang, sa imuhang kamot, sa imuhang naong. No? Mo na nga, diha mismo, kanang giingon ni mo nga mga namaligya, dili gid ni mo ma regulate ang social distancing. Okay? Sa ilang pwisto daan, doon na, doon pa ang tao, at tapok yun. No? Tapok yun makaigsunan. Nakoy na, Conloy, nakoy suggestion or idea ka ba yan, ana? Pag-implement sa kuan, sa katong kuan bito, sa mga barangay ng mga checkpoints. Kato? No? Grabe ang kuan. Tibo kayo. Oh, grabe kayo. Oh, grabe ka-active atong mga BPATs, no? Itong mga barangay officials. Labi na diya sa mga barangay bitaw sa upland ug lowland barangays. Pilib lang ko, no? Ilag yung gibantayan ang ilang mga barangay nga mamonitor o kinsay nagawa sulod. So, ang akong idea ba, why not deploy sa mga BPATs na padyutihon sila sa mga sintrong bahin sa lugar on kuan ba kanang rotation basis bitaw nga okay, kaning adlaw karon butang ta barangay Manaka ang mga BPATs. Sample lang niya. Barangay Manaka, along diha sa kanay shoppers paingon sa Tikas Kanto. Ang i-assign diha karon is mga BPAT sa Barangay Manaka. Ang mission nila nga i-accomplish anang adlaw, maintain social distancing, maintain discipline sa mga tao, labi na sa mga mamalitay nga moanha diha. Musulod og magawa sa mga tindahan. Ilan ang isiguro. Dayon so kana, I don't know, pero para sa ko ano, doable man siya. Double kaning antanan gyud ba kay ang uban na magud pwede daghang mga barangay nga daghang kay sila og mga peacekeepers dito sa ilang barangay pero walay klaro ang trabaho no so why not i-deploy sila dito ana on a certain day sa isa ka semana siguro tay uno guni ka barangay
Kay dili man pud pwede nga ang kanang diha sa commercial district unsa na mga barangay, part ana is na San Roque, part ana is sa Santa Cruz, part ana is sa 50th district, na apoy part ana sa kuan Aguada, no? So ngano og kanang sa Baybay Triumpho. So ngano man day og kuan at a certain given day nga i-deploy sila anang kuan, i-deploy sila anang mga area ha. Of course, naagi sila, klaro po nga suporta, pinagi sa PPEs, no? Mag-mask, kung pwede, maka-gloves, baka, or unsay kuan nila ipansuot para ma-dipinsaan dyan sila. Dayon, i-kuan, i-deploy, no? Para matabangan ang ato ang mga kuan sad, ato mga authorities, no? Para dili lang sila ang mag-kuan ba, mag-bago, bitawan eh. Kay, mula gina, ang ato ay is, lisod ng kay kung malutsan, isa rin yun may kalusot. Ang kuan na exponential ba? Gidlay gyud. Oh, gidlay, gidlay. No, gidlay gyud sa pagkatinood, no. So, pwede po na siya nga proposal, no, nga ato ang kanang mga lugar na banga tapukanan. No, tapukanan. Tapukanan og mga tao, no, kay kitang mga usamis noon. Kung naay mga otoridad, mutuo magita, no, sa nakita na to. Based sa ito ang experience. So, kung naay mga barangay police diha, mga CBO diha, mga BPAT diha, nga ma-deploy, nga makita nila. So, lahir ramang yun. Oh, lahir ramang yun. Lahir ramang yun. Kaysa walay makita, kita, walay makita, wala may nakita, di, wala may ubadlong. Okay rin na diri. Pero na ang presence ba, kanang BPAT visibility, dako kayo na sa gipikto. Dako gipikto. No, dako na sa gipikto sa pagmintinar. No, sa kanunay na itong ipanawagan nga magdistansya, no, at least 1 meter, pwede gali, sobra pa sa usa ka metros, nga imuhang magpalayo ka sa usa ka tawo. No, so ato nang ipanawagan kung no, isguta nila unsay ilahang mga no, katong diri sa sentro nga bahin ng mga barangays. No, dayon kuan sad loy sa mga barangay nga kuan sa barangay level, nindot kayo ang nahitabo atong kuan katong pag-intensify sa checkpoint sa barangay. Kay ang mugawas gikan sa barangay, masita man sa barangay official dito, oy asa mo padulong, sa mga importante gyud kay na, kay kun dili importante palihog lang be, walang say lakwanay, walang say itugon lang na nato. Siguro na apoy murag naka-observe ko na barangay nga na sila service sa barangay nga kung naipapalit, padala na lang ba? Padala. So manaog tong kuan, murag marketing group ba sa barangay. Moy mang maligya o mang manguha dito o mamalit, no? Ato ipantugon. Then nakabantay sad ko, naay one time dito sa Tabid nga ang ato ang syudad nagpadala dito og mobile nga kuan, mobile market. Market, no? So kana ba? Para mapugnan lang yun ang movement sa mga tao, kay the more po nga abot doon na po yung tendency ng mga katawahan nga, the more nga pugnan mo, the more po nga mo gara. Gara. Gara na po kayo ba? Hindi, kini mo kung sahay, nasa kinaya sa tao nga, kung makita galing na to nga luag na, kita po mismo, kita po mismo makaiksunan, muluag po ta, sa tong kagulingon nga dili ta nga dili pa magid ni pwede nga muluag ta nga kahintang sa pagkakaron, di pa gyud siya pwede, no, nga atugod kay daghan ang sakyanan, daghan ang gabiyahe, gitugtan ang manarbaho, so kita pud mismo sa tong kagulingon murag mo relax pud ta ba, no, dili pagid ni sa panahon nga kita mismo mo relax sa tuang obligasyon, no, kay obligasyon man ato ni siya tanan, no, although na ay mga namunuan nga sila ang mo-guide, sila ang mo-order, pero kita ang mismo mga ordinaryong mga tao naabot ay tuluman nun nga ato apong tamdan sa ato ang kaugalingon, dili lang yung maghulat taog na ay mga, pero mas nindot nga na ay otoridad, kay naa magin na siya ay gaho man na sila ay power nga mo implementar, mubadlong, no, kay kung wala pagali ng mga otoridad, kita aun sa pagkahidagway sa atong komunidad. Yagaw no, lagi. Yagaw, gikayo, lahi, gragid siya. Pero, kita po nung mismo sa itong kagulingon, nga naapot tay ato ang tamdanan, nga mismo da sa itong pamilya, ato mong idukaro na nga ato ang kagalingong mga anak. No? Nga,
dili pagid taangay karon nga muhatag sa atong paglugak. Pagluag. No, gali naghamutana na to loy ba nga dili pagid ay pwede magpista. No, labi na kay pista ron sa sus pista. Pista San Antonio. Gala. No? San Antonio Padua sa Mintiring. No, naghangga purok nga gapista ron diha sa pulot. Bye-bye. Tama, no? Okay ra magipadala po doon. Oh, okay raman niya. Kuhan, pangatag lang. Okay ra magipadala. Dawat mo yun. No? So, laghan ang utana na to, Ana. So, kita, na-stick kita sa guidelines. Nasa guidelines sa kuhan na to, sa gobyerno, wala pag-i-fiesta na gitugutan. Nga naman, dili ang kinakalikaya na itong magtapok na dito. Kung doon na may gatherings gani, labi na katong mga allowed nga mga gatherings, 50% sa capacity sa usa ka lugar, maoray i-allow. No? Misa. So 50% ang gitugutan sa minan. Ang gali. Ang atong tubag atuloy, gi-discourage gina ito. Gi-discourage. Naghamagay mga imbitar na ito nga. Ito na dito niya. Makitaan. Ato, lagi silang kuhan dito. Mapwede rin gina. Niya kana po 50% bright po kay guban ugma muna may kay mo kwinta rin nga ano man lagi nibi nga muni muna muna Jesus isa ra man simple kay panawagan social distancing dayon stay at home no ibawal sa gyud ang gathering no, bawa sa gyud muna nga ihatod lang ihatod fix lang ba nga pwede na ready for pick up ready for pick up sus lamit ra ba kay humba loy bantay napay grace nga sus lami kay nag mana kita niya may pista din sa ga pista karon makisunan makisunan so natapos na gid ang attack na sa ato ang tulumanon dali ra kay oras no so salamat kayo sa inyohang makanunayong pagsunod no salamat pod kay sa ato ang caller karong buntaga na mihatag pod sa iyang opinion kalabot sa pagpadayon sa pagbawal no o pagbaligya sa mga ilimnon ng mga kahubog so yaha po tong proposal manginawtang dadungog to sa ato mga otoridad no sa ato ang mga suking tigpaminaw no salamat kayo o gasugod na karong adlaw ang rainy season ako gahapon loy gahapon no gi officially gi official pronounce sa pag-asa gahapon adlaw. So, gasukod na ang rainy season. So, makatanong na yung tao ng ato mga mag-uuma no? Sa mga lagot mo niya sa kabukiran. So, sa ngala na lamang, sa tagumala ng ato kasaligan o numero ng istasyonan ng Dakbayan sa Ozamis. No? Sa ato ang Executive Director, si Father Daryl Rosales. Sa ato ang Institution Manager, si Monsignor Martin Humuad. Sa atong production director si Mr. Wendell Talibong, sa atong hippie sa technical department si Mr. Juni Baberan, dito sa transmitter si Midi Abilia, no? Sa ato ang mga sukinti paminaw, kinubos ng alaga si Junjun Sakin, Dundun Bongko. Ngayon na lamang kinir ka salamat o happy weekend kanatong tanan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulang na lang tayo magkantahan. Ang mga bata ngayon lang isinira. DDFM 100.7 Cool Radio, ang radio sa simbahan. Cool Radio, Cool Radio. Incidental expense, sudden illness, our children's school projects, unexpected immediate travel, circumstances beyond our control. When any of these happen and there's not much cash, what's the next best thing to do? Secure your valuables and jewelry items at Junjing Pawn Shop. Junjing Pawn Shop. They give higher appraisal on your jewelries. Junjing Pawn Shop. Reliable, dependable, and most of all, trustworthy. It's their secret.
Junjing Pawn Shop, serving daily from Monday to Saturday at the ground floor of Junjing Building, Galliano Street, Ozamiz City. Junjing Pawn Shop now lowers your interest rates to 3.5%. Ang pinakauna nimong depensa aron molikod ang immune system mao ang pagpili sa healthy na lifestyle. Ang pagsunod sa pangkinatibuk ang giya sa panglawas, makatabang sa imong immune system nga likon ug himsok. Ilabi na kong kini imong abagan sa makanunayon nga pagtumar sa Shane Herplus Capsule, katulo sa usa ka adlaw. Ang Shane Herplus Capsule halos kumpleto na sa vitamins and minerals, makatabang aron mas molikod pa ang imong immune system. Ang vitamins and minerals mao ang mga nutrina nga gilang kalanon sa imong immune system. Dinhi sa Ozamiz City, ang Shane Herplus Capsule uban sa Shane Liniment, mapanis sa Rose Pharmacy, Rizal Avenue, Bernard Street, o Galordes Pharmacy, Zamora Street, Ozamiz City. Sa Rokita City, ang Shane Herplus Capsule uban sa Shane Liniment, mapanis sa Farmacia Jessica, Barrientos Street, Rokita City. Ug mapanis sa